Human gipampusil ang duha ka maestro ni atong Mayo 26 sa buntag. Sa Pikit, Cotabato diin usa ang namatay. Laing biktima na usab ang gipusil patay kagahapon sa hapon, Mayo 30. Diin ang biktima giila sa Pikit PNP nga si Kindato Samad Madidis, 29 anyos, mag-uuma, residente sa barangay Nangaan, Kabakan, Cotabato. Sumala sa investigasyon sa kapulisan sa Pikit, bandang alas 3:05 kagahapon sa hapon, nagbiyahe ang biktima sakay sa iyang motorsiklo padulong sa barangay Paido, Pulangi Aron, sundoon ang ugangan. Apan pagabot niini sa barangay Hinatilan, Pikit, gipusil kini sa makadaghang higayon sa wala mailhing armado. Nadala pa sa ospital ang biktima apan gideklara kaning dead on arrival sa doktor. 7 ka mga basiyo sa bala sa gituang kalibre .45 nga pistola ang na-recover sa crime scene. Daling misibat ang armado sakay sa motorsiklo. Aminado ang Pikit PNP nga sa sunod-sunod nga kaso sa pagpatay, wala pa sila nasulbad ug nadakpan nga mga responsable. Dili pa sab matino sa mga pulis ang motibo sa pagpusil patay sa pinakaulahing biktima nga usa ka mag-uuma. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.